Mga idol, mga una pod minimigo ko lapo. Kay gigutom naman siya kuno. Unya ako siyang giingnan nga magpinakbit lang, unya mangayo lang migsabaw. Mangayo lang tagsabaw. Dut, pobriha na oy. Grabe ha sa nimo no. Unsa man ni gusto nimo? Adobo. Adobo gid kuno gusto niya. Kay mao man ni paborito niya. Wala pa yung adobo. Ay, wala pa yung adobo. Kanini ay. Punta mo dahil. Ay, sinugba na ay, wala na, wala. Wala pa di kaluto adobo, mga idol. Maong pinakbit na lang akong orderon. Simigo ko lapo, dili gid mosugot, mga idol. Kay ang pinakbit makabati ko no sa naong. Unya karon nakigistorya sa tindira kay naibog man ni siya sa una. Ibog ba ka na? Boy, uyab ng iko. Wala. Ang tindira na naday kuno'y tag-iya. Ingon ka nga. Gigunitan na na iyang kasing-kasing. Ningon ka, nagribal mo iko sa una. Woy, ribal ko taon. Si Migo ko lang po, dili na mo angkon. Ingka ibog kay kana niya. Ay, mayroon sa gift. Kahit kayo nagsupring, bayanan. Unya karon ang babae naglagot man niya, gibulgar na hinuon siya. Kuan siya gapon sir, gadiskarte. Pagbuntag, pilitan ko niya kung sa tupan o Muntinjon. Ala, patay kang Pag, iko. paghapon sir, syupog Muntinjon sa. Ala, patay kang iko. Nawa, tanawa ra. Ay, gisagaan to nako kay ang customer pakapin man do. Pakapin. Ah, awa mga idol, kusog kay mang libre basta babae mga idol, sakpan na ning uyaban eh. Boy, ka, di mo kumun tuwa mo kumunguyab ano? Kaiko man no? Unya nga nung gilibre-librehan man nimo Oo, kay para para gihatag uyab ka. man, gihatag ang di ka mohatag sa isin ka tao. Maayo pa kayo nang tarungan ang mananap. Nabuking na hinuon ang tabaghar. Unya nangutana ang tindira kay nagpaabot kuno siya. Unsa gid kuno ang amoa. Kuan man may pinakbet niya sa Ay, baw. pinakpit ay di kong kaon na pinakpit. Naunsa, asyuso kay kay nito hana. Sir, di mo mo pinagpikinaka. Ah, ro ano buwa ka? Ano ko? Sinugba lagi na, okay Oh, adobo. tinugba gi, tinugba lang. Kay wala na may adobo, sinugbang baboy na lang kunong iya ha. Makitunga na lang ko niya. Tunga na ta na may ugo sa ay. Ah, buka ko taon. Oy, man nagkastebe, gastuhan man ang migo kulapo. Oy, gituyo man gud na niya ingko piso para inig inom og tiki-tiki na hilison po. Ah, sakto gid ka man oy Chris TV kay kung pinakbit dali ka masikwat. Eh. Bihag na. Gustuhan naman nimo Grabe migoy. na, Grabe mga idol, tuwa na sementeryo. Patsaka naman ang istorya sa migo kulapo. Oy, ang grabe na sa ospital, ang katong sa sementeryo, katong wala matapang. Ah, maog yun ingko piso. Na si Migo Kulapo nasakpan na na sa iyang palusot. Panara ba ka? Ah, sakpan. Sakpan ba ka na ibog ra ba ka sa uyab ni iko? Oo oh, nga. Di ko mo kuha na na oy. Karon na lang. Dako kay nag dako kay tag gasto ana. Karon na lang ka ni angko ng babaeng gilibre nimo siya og soft drinks og kuan. Angang. Di ma. Siopaw og pan oh. Maluoy man ko. Unya karon gipadali niya ang tindira, mga idol. Muslan man nga nabuking na ni siya karon o magbinulgaray na gini sa ilang baho karon. Kay si Migo Kulapo bag-o pa din humagkaon. Kung ni ka na mahaw migo no, unsa na mo? Kaya puta ka. Nasakpan na hinuong mananap. Bisan og humanagkaon, mukaon pa kuno siya usab. Kay baw kung naagi nila yung plano. Ay sus, marukay ni si Migo Kulapo. Ang iyang utok sobra ra kaayo. Sa mata niya mo awas gud kuno. Idol, tanawa mga idol oh, nag-budget in tao ko mga idol. Iya kay nukbang baboy ako pakbit ra gin taon. Yang man na ba jud siya kaon? Si Migo Kulapo ako ni siyang ilaro nga siya akong babayron. Total pakbit ra man akong gikaon. Ako siyang ingnon nga gipatawag ko, mga idol. Dahil gipatawag ko niya. Ang bayad migo ikala sa diha utal. Ayun, amigo. Turambaw ta na na. Pakbit ra man sa nako ay mo kay adobo ang ning Sinugba? Angang. Dali mo ta matigo ang anong tao sa pakbi. Unya mulakaw na ko, mga idol. Mama. Anto sa ko, go. Asa man ka? Ba bayad ba bayad? Daar ba si ma'am ra ba? Kuota sa diha kusog kay libre babae niya karon kay Oy, imbog babae, imbog ko nga. Sipong libre na. Oy, gi-booking na kas babae no. Oh, kani kani raman anak anak ni sa Sakpan na ka, sakpan na ka, sakpan na ka. Bayari lang sa diha kay balik ra ko. Wala lagi ko. Mag-withdraw pa ko. Ay, withdraw. Wala Iya, palita. Kalutuan na. Oh, iya. Ah, wala. Nagabang. Tas ma'am ra ba diha oh? Nawa ta busog lagi kadaan lagi klaro kay ka. Mauna ning plano niya mga idol. Iyan na ning poston kay ipulutan inig inom. Awa mamo. Ah, maro kayo kay patik out ra kay ipulutan na unya klaro kayo. Ah, maro kayo. Na, tanawa tanawa. Basta marunong nga gini upawa gyud. Ah, marunong. Marunong na taon nga. Di mo mabugid ang kaon. Tanawa ra. Ako pa'y nanani niya. Nga siya may niingon nga gigutom na kuno siya. Yon sa ron, isahan man ka nga ikaw may makabayad ani kay wala mo koy kwarta dire. Ah, way kwarta. Di ko mo too. Naday pulis nga way kwarta. Ako siyang giingnan nga ako ray pulis nga wala say kwarta. Kay diniyos magini akong panerbisyo ba. Ay to mga idol, ay motoo ka. Tama ra di ka motoo Ginoo. Ay ma'am, akong ikaw na makitagin mo pakbit ra gina ha. Oh. Angang, sobraan man ako report. Kurong parte sa mga ti. Ah, ikaw. Ah, makuha Ikaw kay kay. kay ang babae ni isumbong ng babae oh, nga nang libre ka nila. Oh, libre. Oy, tambok naman ako gipalitan og Oh, lagi kay naibog ka. Wa ko maibog lagi kay iko ang iyang gi. Butang sa gasin. Wa ko na siya maibog nimo, ma'am. Simple kayo no. Oh, wa na diya. Simple kayo. Ah, iko na. Gabi ampaw, aw siupaw. Ya tong niagi. Usay libre tong niagi, ma'am? Buntag pan duha og Montinjo. Ah, ta- Toto, biskuit og kape. Gabi, sopag Montinjo. Nawa, sakpan na ka lagi doon sa... Grabe. Unsa may kastorya ni mo ato, nga sakpan naman ka. Si Migo ko po, wala katingog mga idol. Concentrate na lang siya para pulutan inig inom. Biyang ko ni Iko, nanan sa ni Iko. Ay, ay, ah, sakpan. Nikatawa na lang hilaw in taon si Migo Kulapo. Kay dako-dako na ba in taon siya gasto? Ning tungura ang babae akong gipangutana mga idol. Kung ganahan ba siya gnukos ang flavor. Ang gagawag ning nukos flavor. Aray, gagabi ta ni Iko. Nukos ko no flavor, Migo. Eh, anga, anga ko maluoy man ko magtanaw kay mag magkuha niya pertimuruhan Eh. taong ba. Bisa kung saon pagkatik-atik niya na ibogi ni siya. Atnig dyan na, ma'am. Naibog din siya. Ay, ibog ang taon dito may iboga na ay. Pareho ni Iko, di kayo nang siya sa di. Di, Ah, di- di ko ganahan na ng mga tambok. Ah, karon na, karon. Ay, nakatampo niya mi. Ah, nagalabog lang eh. Ganahan ako kanang may pay manguyab ka kanang nay nay diferensya. Ah. Way karibal tinubuhi. Unsa man ni? Oh, naay mga Oh, dani ka ba ka? Ah, kungkol. Uy, Oh, pilion. La, nana ko ni bana pod. na, la, lima na ba na? Kita mong karibal. Ala, ala. Ah, di ko kay anak ka sa akong barkada sa una. Oh, kinasakpan naman ka. Sak sakpan na din oh. Sakpan na, ha? Kate nagluot. Anga, oy.